Good morning, church. Welcome to our online Sunday service. And we are blessed that you are with us today online now to listen, to worship God this morning. And if you have your Bibles with you, church, open with me to Psalms 138, verse 1 to 5. And it reads here, this is a Psalm of David, and he said, I give you thanks, O Lord, with my whole heart. Before the gods, I sing your praise. I bow down toward your holy temple and give thanks to your name for your steadfast love and your faithfulness. For you have exalted above all things your name and your word. On the day I called you, you answered me. My strength of soul you increased. All the kings of the earth shall give you thanks, O Lord, for they have heard the words of your mouth, and they shall sing of the ways of the Lord. For great is the glory of the Lord. So join us today, church. We're inviting you to worship with us, to sing praises to God this morning. Let's just fill His house with praises. Let's just give thanks and the glory that is due to our Lord. Amen. So let's lift our voices. Let's just give thanks to our God.
just continue to worship you, God. We bow before you, the King of Kings, the Lord of Lords. You alone are worthy, God. Here's our life, our lives, O God. So ang usbono salamat sa Ginoo nga ni ata diri karong kabuntagon nya kuan dili gyud tinuod dili gyud sayon kanang naa ka diri sa ibabaw ba kay samot nga ni taas gyud
Itaas niya, maglantaw ko sa inyo haba. Unsa ka ni ilang, mo anak, kanabitaong, sa imong hunahuna ba? Unsa ka ni no? Ganahan ba ka ni sila maminaw no? Pagana ba? Kay, og, sa itawagan ni, dili mong good yud, og akong hunahunaon ba? Wagi angay. Pero, grasya sa Ginoo, so, gipabarog man ko diri. Dili, nagtuo ko nga diligid ni siya sulagma. So, ako mong gihangyo sa pagbarog, aron paghatag og pagrespeto nato sa pulong sa Ginoo. Adto ta sa Salmo 27. Psalm 27. Giingon diha, "The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom I shall be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, they stumbled and fell. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. One thing I have desired of the Lord, that I will seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire His temple. For in the time of trouble He shall hide me in His pavilion, in the secret place of His tabernacle He shall hide me. He shall set me high upon a rock, and now my head shall be lifted up above my enemies all around me. Therefore, I will offer sacrifices of joy in His tabernacle. I will sing, yes, I will sing praises to the Lord. Hear, O Lord, when I cry with my voice. I have mercy also, upon me. And answer me when you said, seek my face. My heart said to you, your face, Lord, I will seek. Do not hide your face from me. Do not turn your servant away in anger. You have been my help. Do not leave me nor forsake me, O God of my salvation. When my father and my mother forsake me, then the Lord will take care of me. Teach me your way, O Lord, and lead me in a smooth path because of my enemies. Do not deliver me to the will of my adversaries, for false witnesses have risen against me, and such as breathe out violence. I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord." Magambuta, amo langit nun nga amahan, amo kang gidaig o gisimba nining mabugnaw nga kabuntagon o Diyos. Nagpasalamat minimo, O Lord, nining lain usab nga adlang Domingo sa among kinabuhi. Nga diin kami nagakatigom aron pagpamati na usab sa imong mga pulong nga imong gusto nga ipabot ka namo nining kabuntagon, O Lord. Bisan pa man kanako, O Diyos, nga mo'y imong gihimo nga tigpamaba karon, nagampo ko Ginoo sa imong tabang, kinasayod ko na wala gid ko'y igong katakos sa paghimo nini. Sa tabangi lamang ko, pinaagi sa imong balang espiritu nga mapabot nako, nga sakto ang mensahe nga imong ipaabot kanamo karon kabuntagon naman. Ug bisan pa man ini mga katawhan nga niya diri karon, nagampo ko, Diyos, nga hatagi sila og kasing-kasing nga anda mudawat, nga anda maminaw sa mga pulong nga imong ipaabot karon. Kung unsa man Ginoo ang kadaogan nga among mangkon karon, tanan dungog ug himaya amo, i-careful pagbalik kanimo. In Jesus name. Amen. Gawas sa Salmo 23 og ang kinabit ka Salmo 91, no? Ang Salmo 27 probably mao ini siya usa sad sa pinakop ka
popular usa sa pinaka popular na salmo dinhi sa nga atong makita or mabasa dinhi sa Biblia. Usa ka kini ka salmo nga diin nagdeklaral sa pagka faithful, sa pagka matinud-anon sa Ginoo. Pareha sa daghang mga salmo, ang Salmo 27 gisulat sa nini David sa panahon nga nag-atubang siya o grabe nga kalisod sa iyang kinabuhi. Meaning, spoken in the context of suffering, sorrow, and difficulty. Gisulat ni David sa panahon nga sa ako nang ingon, grabe nga kalisod sa iyang kinabuhi. Gisulat ni David, ni Haring David ini, ang iyang grabe nga pagsaligid sa Ginoo. Nya, it is such a wonderful passage that allows us to see God's divine providence and protection to His people through the poetic and beautiful writing of King David. Nya, naglangkob ni siya o 14 ka versikulo. Nya, kada versa ni, kung imo gini siyang himay-himayon, puno yun kay ni siya. Puno og kanang mga profound meaning og kanang mga deep insights into the nature of God and how His people can trust Him in times of need. Nya, doon na siya iduha ka parte. Ang first part, ani niya, naglangkob sa verse 1 to 6, nga diin dinhi gi-confessal ni David kung giunsa siya bitaw pag, na pagpalibot sa iyahang mga kaaway. Nya, pero bisan pa man yana, kung imong basaho ni siya, wala mo focus si David or wala bitaw niya nga kanapitaw murag giduot niya maayo ang iyang mga kaaway kung dili. Ang focus niya dito sa Ginoo. Ang second part, mauni ang prayer, ang pag-ampo ni David. Ngadto sa Ginoo, mahitungod sa iyang sitwasyon at itong mga panahon na. He asked God, yang hangyo ang Ginoo, nga paminawon unta siya, kaluyan siya, o tubagon siya. Giingon ni ang Ginoo, giingon ni David ang Ginoo, nga dili unta mutago ang Ginoo kaniya. Nya, iya pag yung giremind ang Ginoo, murabag nagtuo si Kiros David nga malimtanon ang Ginoo. Kay he continues by reminding God that ang Ginoo mooy nagtabang niya before o nagampo siya nga dili unta siya biyaan sa Ginoo. Gipangayo niya sa Ginoo nga tuluan siya sa dalan nga iyang agian. So iyang gitugyan ngadto sa Ginoo ang iyang mga kaaway. Nya, sa versikulo 14, muna silbi, conclusion din sa Salmo 27, si David ni conclude taking the focus of himself and his enemies. Hinoon, he encourages those who read the psalm. So, gi-encourage niya, apil na taan eh. Gi-encourage mo niya nga tutanan nga nagbasa sa Salmo. He tells them nga kanang na dini iyang giingon si Haring David gigamit sa Ginoo og pinagi kaniya. God comes to us with a final word of counsel, a final and all sufficient word of wide application and relevant to every one of us. No matter what the trials we face today, that word, mga igsoon, mauni. So, arita mo, focus diri sa versikulo 14. Sa English, gingon, wait for the Lord, be strong, and take heart, take courage. Yes, wait for the Lord. Sa New King James Version, giana niya, wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. So, ang atong paghahisgutan karon upat ra gini ka litra, kining pulong nga wait. Ya, ang pulong nga wait
mo ni pulong nga nasayod gyud ko nga dili gyud ta ganahan ani. Ganahan ba mo maghuwat? Wa gyud ganahan no. Ngano man? Kay pwerte yung kapuyan ning maghuwat ka. Kapoy kayo. Kapoy kayo ning magpaabot ha. Wait. Maghulat. Or paghulat niya. Bisag asa ta maabot. Bisag asa ta moadto. Sa bisan unsa nga sitwasyon, sa bisan unsa nga sirkonstansya sa atong kinabuhi, ang pulong wait kanunay gina mag-uban nato. Mura bitaw kag pagkatao nato ba? Mura na tag gikaluhaan na ta ani nga pulong. Magre mana. Gikaluhaan na ta ani nga pulong. Nya throughout sa Biblia gisugo sad ta to wait on the Lord. Sa Hebrew, ang buot pasabot ani Hebrew kava QAVAH to wait actively with anticipation nya hopefully watching for God to act. It is to hope, to anticipate, and katulo, to trust. Ug wing unta og hope og trust nagrequire na siya og unsa man una faith, patience, humility kanang sanay pagpaubos ba na meekness maaghop niya long suffering keeping the commandment and enduring the end kanang mulahutay gyud ka ba hangtod sa katapusan. To wait upon the Lord means planting the seed of faith and nourishing it. Mura kag ang imong pagtuo ba? Imuhag yung gi alimahan. Yeah. Regardless of the circumstances, details, or difficulties we face in life, itong hunanawan nga, God is our guaranteed assurance of defense, protection, guidance, and provision. Wait is what we do for, sa ako nangingon ganina, it is a part of life. Ang pangutana, how will we wait? Unsaon mo na to? Pasinsyoso ba ka? Padayon ba ka sa imong pagtuo sa Ginoo samtang nagpaabot ka? Or kanang grabe ka nga nabalaka or na-frustrated ka or nasuko, nahinoon ka sa Ginoo. Nya, kay balota nga, ang kanang paghulat doesn't always seem quite productive kay nara ka diha, naglingkod ra ka, pero tigyan ka puya. Pero sa ako nangingon, usa siya ka bahin na gid sa atong kinabuhi. Parehagod diyan na kung kanabitong muadto ba karon, magawas mo, mangaon mo, ato mag-restaurant. Ma-order mo dito. Dilim na instant. Maghuwat man ka. Nya, samtang nagpaabot ka dito, kitaan man mo ang sudlanan sa toothpick, sa pinaabot ni mo dito, imon lang giihap ang lungag sa kanang lapsanan sa toothpick. Walay kay nahing-nahi mo. Nya, kanang traffic. Maghuwat ka. Magbagulbul ka. Ako ani, kasuway ko ani. Kadaghan yun nga kanabang sa paghinuwat. Pagtanaw na ko nga, oh, naamong ko'y kabakingan. Balik, nilik ko kay purity na biging taasa. Pagbalik, balhin na uglayang karasada. Dito, naghuwat na po uglayang pila ka oras. So, yung nga na ang paghulat mga igsuo, no? Nya, or panalitan, naka-appointment sa doktor. Miadto ka, kayo mong gusto nga, on time ka ba? Miadto ka, 15 minutes earlier. Kasulay sa guwani. Sa'yo, pagay ko dito. So, pag-abot dito, na kaming edit, kasulay gini. Pag-abot dito, naghuwat pa may tulo ka oras, una pa nabot ang doktor.
So dili productive mo, no? Kay naara man gyud ka dito. Naglingkod ra ka. Kay lisod man sad kayo og mo kalit kag biha, moabot niya. So mawahay na puta. So ang sitwasyon nga akong ngayon nga igsoon, mura na siya og naa ka kita, mura ta og naa sa usa ka waiting room. Mura ta og naa sa waiting room. Nya ang title ni akong mensahe ron, ako lang yung taga-agtitulo, God's Waiting Room. So, mga igsoon, ang Ginoo duna siya'y waiting room. Pero dili nimo makita ang exact gyud, ang eksakto nga word dili gyud nimo makita diya sa scripture. From Genesis to Revelation na ana diya. God has brought the people into the waiting room of delayed dreams. Delayed dreams kanang nalangay nga mga damgo. Nya atong isway og picture out ba? Ang waiting room sa Ginoo usa ka dako nga kwarto nga bisag asa ka tan-aw, murabang walay utlanan. Nya ginama og marble. Nya sa sulod sa kwarto dunay daghan nga mga tawo nga naglingkod sa lingkuranan nga diin magpasiplat sa matag karon og unya sa wall clock nga naa sa bung naa lang nagpilit sa bungbong ba nya nagsige igham bisag unsa nila gibuhat sa iyang kamot nagkitkitkitkit sa kuko samtang nag-aw paabot naghulat nagpaabot waiting for God to respond, waiting for God to keep His promise, waiting for God to speak, waiting for God to answer, waiting for God to act, waiting for God to heal. Kanya, imong makita ang usa ka dako kayo nga poster, papilit sa bungbong nga nag-ingon dito ay, how long, O Lord? Unsa kadugay Ginoo? Hangtod kanus-a Ginoo ming magpaabot nimo. Kay imagine gana. Murag kapuya paminaw no? Nya, imagine na usa ka atong mga tawo nga naglingko dito sa waiting room sa Ginoo. Nya, sa imong wala naa dito si Kuan, naa dito si Noe, naa dito si Noah nga kalmar guys, no way dito ay sinuwa na nagpakli-pakli sa kuan ba? Nagpakli-pakli sa buting magasin bitaw. Kay aron mo makahibaw siya bag unsaon pagpadaldagan niya atong arka. So nagpakli-pakli siya buting magasin dito. Nya naghulat siya sa something nga gitawag og ulan. Kay sukad masukad wala pa man sila ka experience og ulan ato. Wala man sila kakita og unsa nang ulan. Nya giingon man siya, giingnan man siya sa Ginoo nga moabot ang usa ka grabe o kadaghan nga ulan nga sukad masukad wala gyud siya. So nagpaabot si Noah dito. Naa po dito si Abraham. So grabe na tiguang na ang taong kay si Abraham dito. Nagpaabot sa anak nga gisaad sa Ginoo ngadto niya. Pero bisan pa man sa iyang pagpinaabot dito, wagit po si Abraham kay diri siya bulsa na amay dito'y pinirmahan sa Ginoo nga paghuwat lang. Kay mabot lagi na pinirmahan ko to sa Ginoo ang promise. So wagit siya po ipabot. Kita pa kato. So naapo dito si Job. Sa unahan nga grabihan ang luyahan ni Job God. Nga nag-antos sa kasakit o kaguol nga dili na lang gani in town siya hapit kagahong paglingkod sa lingkuranan. Naghulat, unsa may gihulat? Naghulat siya og kaayuhan sa iyang sakit. Nagpaabot og kanang mga encouraging words. Nagpaabot og someone to help him make sense of life shattered into a thousand pieces. Nya naapo dito si Kuan. Naapo dito si Ruth. Naapo dito si Ruth, gihuwat ni Ruth dito, naghuwat siya og ihang mabana. Naghuwat siya og redeemer. Of course,
naa sa waiting room, nagpaabot sad sa kingdom nga gisaad sa Ginoo kanya si King David. Unya madungog nimo si King David naa sa Psalm 5 verse 3 ngayon siya, "In the morning, O Lord, you hear my voice. In the morning, I lay my request and wait in expectation." Wait in expectation. Ya, isa pa man, si Jeremiah. Naa si Jeremiah dito nga, hilom in taong kayo, nagpaagas sa iyang luha. Nga, wa, ma, di naman madungog ang kanang, wa siya magdangungin, pero ang iyang luha, nagsigi og agas. Nagpaabot, some sign of hope that his empty, burned out city will ever again echo with the sounds of laughter, song, and worship of the true God. Nya mga igsuon, napagyo dito si Kuan, na iusa ka tao dito nga kalma kayo, nanguyog pusra, nya hangad-hangad, nga ang iyahang, huwag imong tanaon, mura siya o kanang nabalaka, pero doon na po siya kanang kalma, mura gina na ba, mura ang iyahang, huwag imong siya tanaon, makalibog siya tanaon, nya, ang iyangan, kaila mo, si Joseph. He has spent some of the prime years of his life right there in God's waiting room. Siguro, kumon mo yung kainin istorya sa kinabuhi ni Joseph, no? Makarimbir kita sa iyang istorya nga, diya sa Book of Genesis nga, gibaligya siya sa iyang mga igsuon nga to sa Egyptian businessman ba to? Nya, dayon gihimo siyang slave. Nya, falsely accused by his master's wife. Nya, and thrown into the basement of an Egyptian prison. Siguro ang istorya ni Joseph, imura na siyang pilara siguro ka-sentence ba? Maka-istorya ka sa nahitabo niya. Pero ang pangutana, kanang akong pangutana, kung imong huna-unaon ba, how do you put into words the loss of those precious years? Nga naarigid siya dito sa basement, naa siya dito sa prison, naa siya dito sa waiting room. Nya, ba, ingon sa mga scholar nga si Joseph kung anong panahon na, maybe he was probably 16 or 17 when he was captured and possibly 30 years old before he was released. Limang kaana, grabe, naka dito sa waiting room. Kinabi, agigisaad po ng Ginoo sa iya. Before he stepped out into the light and fresh air of freedom, his youth had come and gone. And an irretrievable part of his life had slipped away. Dili naman yun mo mabalik. Dili ba yun pwede mo balik sa nangagi? Nya, that's a long time to spend in a waiting room. Amen ba? So, pangutana, have you ever been tested by the Lord waiting for the promises of His Word? Siguro, naagyod ay, dili ko mingung nga siguro, kay naamang yod, siguro yod nga naaka, naataani nga sitwasyon mga igsuon, nga naasa ta sa waiting room sa Ginoo. Siguro, nagkalain-lain lang ang rason, ngano, nga naata, dito or naata dinhi sa waiting room sa Ginoo. Ang dako nga pangutana, unsaon man nato pagpaabot? Unsaon nato paghulat? Malaumon ba ta nga magpaabot? Malipayon ba ta nga magpaabot? Nasuko o nagbagulbol ba ta nga nagpaabot? Mangutana ko, asa man ka ani? Asa man ka ni Igsoon? Ikaw, ragyod og ang Ginoo mo'y nahibaw sa imong reaksyon samtang naghulat ka. Nya, nagtuo ko mga igsuon nga ang hardest thing about waiting on God is the fact nga kitang tao manggod, kanabi taong atong ikonsiderar tanan nga usa ka emergency. Mo na dilita ka paabot. Dilita ka paabot kay nagkonsider man atong nga tanang
atong gusto ba, emergency atong gusto nga diha-diha naa. Pero sa mata sa Ginoo, dili di ay. Gusto na to nga mo-respond siya, diha-diha-dayon, pero ang Ginoo, niingon siya, paghulat, pagpaabot. Giingnan ta sa Biblia, paghulat, pagpaabot. Yeah, sometimes, God causes us to wait for weeks, months, years, or ingon na ginawa, unya na, paghuwat lang yun diha. Gituyo na si Ginoo para ang atong kasing-kasing, atong huna-huna, masintro, ngadto sa iya ha, magaling ta niya og maayo ba, ma-refine ta og maayo, para mo-focus o musalig ta niya, kay para kung inigtubag na niya, inighatag na niya, sa imong katong imong gihuwat og dugay gid ba dili ka makaingon nga pinaagi mi ni siya kung paningkamot kun dili kanang sana kana bang imo yung ipahibaw sa katawhan imong ipahibaw sa tanan nga kun unsa ang nabuhat sa Ginoo diha nimo usahay sa kanang yon we feel that waiting accomplishes nothing. Waiting, sometimes, makaingon ta nga, ma-feel na to nga, wa man ko'y mapaabot ani, dugaya ani, ko ani, dugaya ani, dugay naman ko hinuwat diri. Pero, atong timanan mga igsoon, atong hinumduman mga igsoon, ang giingon diya sa Biblia, ang giingon diya sa scriptures, naa sa Isaiah 40, verse 31, giingon diha, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. And they shall walk and not in vain. So, kung magpaabot lang yun ka sa Ginoo, kung magpaabot ka sa Ginoo, ang atong strength na kaning nangaluya na ta, mabalik, ma-charge ta ang atong energy. So, makabarog ta sa bisan unsa nga sirkumstansya o sitwasyon nga budangat na to. Ang strength sa Ginoo nga atong nadawat pinaagi sa pag-wait niya, sa paghulat niya, sa pagsalig niya, o'y maka-enable na to sa paglakaw o sa pagharong sa kalisdanan without getting weary and quitting on this Christian journey. Nya, in waiting God, atong i-kuangyod sa atong huna-huna, atong ibutang sa atong huna nga through the Word of God with confidence that our wait on the Lord is not in vain. Dili masayang atong pagpaabot sa Ginoo. So una, we must have faith in God. We must have faith in God. Ato englon ang Ginoo nga, Lord, mituo, misalig minimo. Ang kabalo mi Lord, nga you know what you are doing and we believe by faith that you are working all things together for our good. God is working all things together for our good, mga igsoon. Maunay atong timanan. Wala ta pasagdi sa Ginoo. Wala ta biyai sa Ginoo. Bisan pa man, ninibitang grabe nga panghitabo sa kalibutan ron kung bisag asa kalingi, lingi ka sa wala, lingi ka sa tuo, atubangan si Muluyo. Dili ni mo ma-imagine ang grabe na gid kalisod ba? Kagubot sa mga nasod, pareha na nahitabo ron sa Afghanistan, looy kayo ang mga tao dito. Eh, side ko nga naam yung mga Kristohanon niya. So looy atong mga igsoon dito mga Kristohanon. Niya, napay ubang nasod nga grabe sa kagubot yun niya. Economic recession. Tibo kalibutan, ang ekonomiya bagsak man gyud. Wala man gyud sigo wa may nasod ron nga wala gyud maglisod kay tungod lagi aning pandemic. Nya or do na ba kay giantos nga sakit. Karon nga dugay na nimong pinaabot nga ayohon ka sa Ginoo pero wala gyud. Mga kalamidad, earthquake, unsa pa na dihang uban, lunop, baha, unsa pa na nagkadaiya na lang. Nya or palitan na wag tangan baka og trabaho. Nya, ang trabaho baya og sa atong
tawhanon nga pagpakabuhi ning kalibutan ang trabaho. Kuan ba yan siya? Kinabuhi ba yan siya? Kay kung wa kay trabaho, asa man kagwarta? Ipalit nimo og kuan kanang imo mga daily needs. So ang trabaho kinahanglanon kay nimo pero nawagtangan ka og trabaho or gibuwagan pa ka sa imong uyab. Muna na hugno na kadi ang maayo. Ya, kagubot sa pamilya. Ya, kining karon kining gikhadlukan kay nato kini bitang COVID-19. Nga maglibog ta bisan ako usay maglibog no kay inig mo nang mubasa ta sa Facebook nagkadaiyang mga komentaryo dito. Inagampo ta bahin og bakuna. Pag-abot nga naa na ang bakuna, nana po kay mabasa nga ayaw mong pabakuna kay gihimo ra tang ginipig. So, naata aning sitwasyon ron nga dili gyud masabot kung kita lang tao tawhanon nga paagi, dili kita kasabot. Pero atong hunaon-hunaon mga igsoon nga ang Ginoo naara, wala tanya pasagdi. God on the mountain is still God in the valley. Nag-ingon ang Bible mga igsoon nga God changes not for He is the same yesterday, today, and forever. So, paabot lang kita sa Ginoo. Dili ta ma-disappointed din ang atong sitwasyon ron. God will never forsake us. Tungod sa iyang dakong gugma na to, tungod sa iyahang unending and unconditional love, dili tabihaan sa Ginoo. So wait on the Lord. Sa atong teksto sa versikulo 9 ug 10, mingon si David diha nga, do not leave me nor forsake me, O God, of my salvation. When my father and my mother forsake me, the Lord will take care of me. Imagine, even if ang atong mga ginikanan nga ato mga na silang gikonsiderar nga the kanang closest people in our life mubiya na to ang Ginoo dili gyud mubiya na to ang gugma sa Ginoo diri nato mas labaw pa sa gugma sa atong mga ginikanan diri nato even pa mga igsoon no indot kayo ang saad sa Ginoo no then learn to trust God. Mukat-on ta pagsalig sa Ginoo kanang pagsalig nga wa lagi si tawag ani why limitation walay pagduha-duha ba. Pero even though kanang kay balota we'll renew how God can protect us. You and I dunay gyud panahon nga mag-doubt sa ability sa Ginoo. Bisag kinsa na to, doon naging panahon na magduha-duha ta. Nga naman, the devil, ang devil maunay nagbutang sa tuwaan ng pagduha-duha. Nagsugod na siya katong the fall. Katabi taong gitintal si Eve, gitintal sa devil. Diba dito, ang ni hatag og statement ang devil nga naka-create og doubt nga nagduha-duha na hinoon si Eve sa giingon kung tinuod pag itong giingon sa Ginoo. So naa na mga igsoon, dito na nagsugod. Nya, kanta nga nature, naanana na to, naanana diri sa atong galamhan, naanana sa inside na to. The devil cast doubt into us about God's goodness. Muhingan ka nga, unsa ka ni no? Tupagon ba yun ka sa Ginoo akong kanang akong mga gipangayo, akong mga gipangampo? Kaya ba ka sa Ginoo no? Ang pagpahunong aning kuan kining COVID-19? Nya worst kanang yung moingon na ka ba nga ang pinaka worst yun kanang moingon na ka? Duna ba yun ka hay Ginoo no? Tungod sa atong kanang pagka-weak, mahimutang kanang short-sighted. Nya atong limitahan ang Ginoo.
Kung maabot ngayon na sa point mga igsoon nga kanabi itong makaingon na kasi mga kagaliyon doon na bigyan kay Ginoo, no? Dako kayo ng problema. Ay pag maingon na ka nga, dako kayo ng akong problema. Dako kayo ng akong problema ay, nya, dili ni kaya anang simply ragyod kayo nga word nga nagiingon diya sa Biblia nga, wait on the Lord. Dako kayo akong problema nya, ingon lang ko ni mo, wait on the Lord. Mga igsoon, kung muabot na sa panahon nga maingunana na ka, magdoduha na ka, usana kadili maayo nga tilimadon isip ikaw usa ka magtotoo ni Kristo. Ayaw gyud pagsulti ana mga igsoon kay kanang imong giatubang nga suliran karon usara na ka tayhop sa Ginoo. Mawala ra na. Mawala ra gina. Tuo og salig lang yun. Siguro, mangutana mo nga, naiuban siguro, basig na mangutana ba, mayon nga, wait on the Lord. Unsa may buot pasabot ana nga statement? Nagpasabot ba na nga, aw, kuan lang, chill-chill lang, maglingkod lang ko dire. Kanang maglingkod lang ko sa rocking chair. Maghigda-higda lang ko sa duyan. Kuan lang ko, kanang Facebook-Facebook lang ko, mag-email-email lang ko, mintras nagpaabot sa Ginoo. Kanang wala lagi kay kuan ba? Wala kay lang huna-huna. Dayon, mga igsoon, waiting on the Lord is an intense spiritual activity of the child of God. May yung ganitag intense kanang grab, kuan ba? Doon ay extreme nga naghinubra nga force degree or strength nga samtang naghulat ka, doon na kay gihi mo ba, nagpaabot ka intensely. Nya, you must humble yourself before God and saman, keep down on your knees. Pray intensely. Pray intensely. And believe that God will fulfill His promises and He will supply you with the grace that you needed most. Nga mao ang grasya sa pagpasinsya. Grace of patience to wait. Grace of patience to wait. It is not panic. It is not hopelessness. But it is waiting on the Lord. It is abiding in His holy will. It is trusting in God's time and in God's way and believing that the Lord is good and asking Him only for grace that you might obey Him. So mga igsoon, wait on the Lord. Kay usa na siya ka rich nga biblical truth. To wait is to confess that we lack wisdom. Wala gitay mahimo kung wala ang Ginoo. Musalig lang kita sa Ginoo. Gingon sa verse 14 na ay gingon niya nga, be of good courage. Be of good courage. But pasabot ana nga, mubarog ka sa imong pagtuo, mututok ka kang Kristo. Ug atong hunahunaon nga, dili kita maoy mo fight nining atong giatubang karon kundi li ang Ginoo mismo ang ato buhaton mga igsoon nga magmaisugon lang kita magmaisugon ta nga maghulat ug musalig sa Ginoo. Wait for the Lord, be strong and let your heart take courage. Wait for the Lord. Gibalik ang statement nga wait for the Lord, no? Kabantay mo? Ibigay ngayon sa salmista, wait on the Lord, then gibalik na po niya, wait, I say, on the Lord. Gisulti sa salmista sa makaduha niya, meaning gibalik-balik, di ba? Nakahinomdom siguro mo sa ato ang discipleship class ni Aaron, kung balik-balikon gani ang usa ka phrase, dako yung kain na siya o importansya.
So gibalik sa makaduha sa salmista nya murata ani og giingnan bitaw sa Ginoo. Now karon nakadungog naka murag niya ang Ginoo ba nakadungog naka gibalik magkaduha usulti sa salmista giingnan ta sa Ginoo nga nakahibalo ko tanan bahin nimo ang Ginoo naging una na murag sa kini ba og imong analyzon giingnan ta sa Ginoo nakahibalo ko tanan bahin nimo nakahibalo ko nga sa nasinati nimo nga kalisdanan ron sa mga sirkumstansya sa sitwasyon nga panghitabo karon sa grabe nga nasinati nimo nga pagsulay kabalo ko nga intimate sana dili ka maminaw nako no. Grabe sa kita. Tinawad yun, mga igsoon. Makabagat ganita o grabe nga circumstansya, grabe nga trials. Dili na takadungog sa Ginoo. Ang atong dalunggan na sudla na o grabe kayo kahugaw. Musalig na ta sa atong kusog. Ang atong nakatunan sa Bible, ang atong nakatunan, ang atong nakadungog tag pilakawali ni pastor, bisan unsa na grabe nga kuan. Makabagat ganit ka grabe nga kalisod, mawagtang yun ang tanan. Mawagtang ang tanan. Murakag ang imuhang kaugalingon mo imong gisaligan, ang imuhang kusog mo na imong gisaligan. Mo na nga mga igsoon, gibalik og sulti sa Ginoo dinhi. Wait on the Lord. Wait, I say on the Lord. Para maminaw ta, mga igsoon. Para dili ta magpakabungol. Sa giingon sa Proverbs chapter 3 verse 5 and 6, giingon diha, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him. And He will make straight your paths. Nindot kayo mga igsoon, no? Kining verse sa Proverbs, murag, ang bata ni, or kinsa na to diri nga nagdako nga Kristohanon, nagdako nga Christian sa pag-apil-apil niya og Sunday school, grabe, memory verse man eh. Memory verse man eh. Pero, gimemorize lang na to. Wala gi-applicar. Kay, muna, di man ta kapaabot. Ato mang kaugalingong kusog mo ay atong gamiton. Muna nga, sa Salmo 27, versikulo 14, giingnan ta nga paabuton na to ang Ginoo nga mo'y muhatag o kasulbaran sa atong giatubang karon. Nya, kung sa imong paminaw, dili jud di mo makaya bitaw, karon galit karon dili gid mo makaya ba nga magpaabot ka sa Ginoo kay labi pag kanang ikaw ra yung usa ba wala kay kasultihan sa imong giatubang ron dool sa imong igsuon nga mga isig ka Kristohanon pod pangayo sa ilang panahom paitungod sa imong giatubang nga suliran karon kay ang Ginoo mga igsuon mugamit na siya og tawo mugamit og mga tao para makatabang nimo, para makakomfort nimo. Gamiton sa Ginoo ang imuharapod nga isig ka magdotoo. Mauna nga giawhag ta mo din hiron nga apil mo sa means ministry. Kay og naa mo yung mga problema diha nga murag di na jud ninyo makaya sa inyong kinaugalingon ra ginuo kon ba? Na yung mga kauban ako sa means ministry nga mga kuang kay ni sila, mga hait kay ni sila. So, appeal mo sa means ministry kay matabangan gid mo. Or appeal sa women's ministry. Aktibo ra ba gyud kay ni sila? So katong wala pa mo appeal sa women's ministry, appeal mo kay makatabang na sila ninyo. Gamito na sila sa Ginoo. Sa youth. Mausad sa youth kay naamig yung mga problema na kay giatubang mauaw ka mo dool og hamtong. So,
Ato po ka sa kwan, tipon ka sa mga kabatanunan. Kay ang Ginoo mga igsuon, kada suliran, kada sirkumstansya ang imong giatubang, dunagid na siya'y kasulbaran. Siya iya man ang gisaad. Or, moapil ba ka og kwan, kanang praise and worship ministry. Kay naigamiton, sa akong nanggingon, naigamiton ang Ginoo diha. Or, kini, attend og midweek. Tambong sa atong kwan, kanang tambong sa intercessory prayer meeting matag Miyerkules. Kay balo biya kita, ang pag-ampo mga igsuon, ang pag-inang puay mga igsuon, maoy makapaligon sa usa ka iglesia. Ang prayer, ang pag-inang puay, ang pag-ampo, maoy ligon nga hinagiban. Ligon nga hinagiban nga makasugakod ta, nga makabaton ta, ug pasinsya sa atong pagpaabot sa mga tubag sa Ginoo. Amen? Doon ay usa ka istorya, doon ay usa ka single mother nga may anak nga usa ka babay nga din iya gining gipangga pag-ayo sa matag-adlaw, kanunay yun niya giampo sa Ginoo nga ang bata magdako nga may kahadlok sa Ginoo, makabaton o relasyon kang Kristo. Pero bisan pa man ana mga igsuon, sa iyang giampo nga gustong mahitabo sa iyang anak, sad to say, nagtubo, nagdako ang bata nga musukol, muribilde yun niya. In spite of all the love and tenderness, in spite of many attempts of discipline, in spite of all the pleadings and prayer and tears, ang iyang anak, subo gi kayo, mupalayo gid niya. Sa inahan, ang nahitabo sa iyang anak, usag yun ka nightmare. Her daughter, ang iyang anak, nagpuyo nga wild, promiscuous life and had become involved in drugs. So, kitang ginikanan na niyo, natay anak, ngayon na niyo, murag. Grabe. But, bisan pa man ingon ato, iya anak, kay inahan lagi, gilab ragod gihapon niya. Ug matag-adlaw, mag-ampugit siya sa Ginoo nga, kwan, giyaingon niya sa Ginoo ay, ang iyang prayer ninot kayo, giyaingon niya. But, kay baloko Ginoo, ngaimo siyang gihigugma. Again niya, Lord, kay baloko sa akong anak, kay baloko asa ang akong anak, kay baloko unsa ang iyang gibuhat, o kay baloko giunsa niya pag kinabuhi karon. But Ginoo, kay baloko ngaimo siyang gihigugma. Busa Ginoo, ako siyang itugyan diha kanimo. I'm going to rest in your faithfulness to save her, touch her, redeem her, restore her. But mga igsoon, bisan pa man ingon ato iyang grabe ka-intense nga pag-ampo, nothing happened. She wept until she had no more tears and cried out to the Lord night and day, but there was no change. Nya, miabot na gid sa point nga ang ihang anak milayas na gid sa ilang balay. So doon na siya yung mga kaila, murag mamaog yung sitwasyon ni Job. Murag doon na siya yung mga amigo, doon na yung mga kaila, nga ingno naman noon siya nga, ay pasagdain na yung mga anak ko, iwan na kayo mahimong anak. Buhiin na. Pero still, nagampo ragyod gihapon siya sa Ginoo sa kaluwasan sa iyang anak. Then, o sa kadlaw, there is no need to pray. Nga naman, kay dunay nibalita niya na ang iyang anak patay na. So, pagkadungog niya ito, pagkadungog niya sa balita nga na patay na niya iyang anak, so, mura siya gitatugan sa kalibutan. Mura siya bitawog na na sa usaka dead end. Wa na. Ngayon siya, sa iyang huna-huna,
wala gyud wala gyud matubag sa Ginoo ang iyang gipangayo. So miadto siya sa lugar because lain nga lungsod raman, yadto niya yang kay para pagkuha sa mga nanghabilin nga butang nito siyang anak. Pagsulod niya sa kwarto, kabantay siya nga, uy, arrange man kayo, limpyo man. Nya, dili siya kakuan ba? Dili siya ka-imagine. Kaya katong iyang anak, grabe man to kahugawan. Grabe, dili man yun mag-arrange. Kaya ka na laging mabiyan na, usa sa labi mo, involved o drugs na. Wa naman ay pakis sa iyang kalibutan, wa naman ay pakis sa palibot. So, moto, natingala siya, nya, sa lamisa, kabantay siya dito na iso kasuwat, naigipatong envelope ba? Nga, kanang wala lagi kaviran. Nga, tanaw niya, uy, suwat man yun, naigadres para sa iya. Unstamp, unsent, wala mapadala. Dito ra. Nga, gingon dito sa bata, sa iyang anak nga, ananay, dear mom, I just wanted you to know that I'm coming home this weekend. Mom, I have news for you. I just received Jesus Christ as my Lord and Savior. He changed my life, and I'm so thankful that God find me. So, grabe mga iso, no? Ang pagpaabot, ang paghulat sa inahan sa Ginoo, mga igsoon, wala masayang. Most people would have given up on the daughter of her, but the Holy Spirit doesn't give us on people. Sometimes, mura kag moabot sa usa ka dead end where kanang you get tired of waiting. Ganahan na nimo ang iitsa ang si tawag ni ang tuwalya kay may ngunong ka, I can't carry it anymore, Lord. I can't believe you or trust you anymore. Musurrender na ko. In my own strength and in my own wisdom, I have nothing left to hope. Surrender na ko, Ginoo. Mga igsoon, manginaot ko nga dili na maabot sa point nga mag maingon ana ta. By faith, let us put our trust in the Lord. Let us wait confidently, silently, and humbly before the eternal God. And He will strengthen our hearts. Kaysa gaingo na, for he who waits upon the Lord shall see the Lord and will experience the Lord's loving kindness, breaking through and will feel eternal glory in his heart. Dining kabuntagon mga igsoon, gipahinumduman ta sa Ginoo. Usar gyud ka simple kayo nga word. Wait. Yano ra gyud kayo. Pero dili sayon buhaton. Dili sayon himuon. Ang pag-wait dili sayon. So gipahinumduman ta sa Ginoo nga paabot lang naarata. Gipahinumduman ta nga mutuo lang kita niya ug musalig lang kita niya kanang pagsalig nga wala na ilipod-lipod, kanang pagsalig nga grabe nga pagsalig nga wa na ikinutuban. So maghinaot ko mga igsoon nga ato ang hinumduman nga atong paabuton ang Ginoo, magmaisugon ta nga mupaabot sa Ginoo hangtod pagbalik ni Kristo Jesus. Amen ba mga igsoon? So mag-ampo ta. Lord, daghang salamat sa mga pulong nga imong gipanamat kanamo karon. Nagampo ko Dios nga kato dili mo labay kawang
uga kato mutisok unta samong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Uga kato amo unta maplikar samong paglakaw isip mga Kristohanon. Help us, O Lord, to learn to wait on you and to be of good courage, knowing that you are in perfect control of our life, O Father God, and that all that I am called upon to do, Lord, is to quietly wait for you to act on my behalf and to confidently wait on you. Lord, salamat. Ukon unsa man ang kadaogan nga among naangkon ining kabuntagon, Amahan, amo kanang ampingan pagbalik niya kanimo. Tanan dungog, himaya ug pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.